What's up, yo? Good morning, it's your homie again, and it's December 24 and suddenly it's Christmas time. Naday ko karon sa Ayala Business Park kay duty man ko today. And yeah, ningaw karon kay ang uban nang uli niya kami kay na may support among market, so duty gapon me. So doon lang diri ako ang office na sa Atbang. So ari ko sa Ayala kay mo palit ko something sweet kay tonight magpa-adapt ko gihapon for the 4th consecutive time sa ako ang amigo. Na ako sa Leonas mangita diri nga to andon dito sa Talisay later. Kay may kung sa tago kay dala niya o paanda para mata. Ba? Mangita taglain kay gamay rang stock sa Leonas. So daghan siguro order kay natural Christmas man ron. So ang uban siguro lang mga stocks kay pre-order. So mangita taglain diri magsuroy sa diri sa ubos. So mo ni ang new Metro Gaisano grocery diri sa Ayala, and yeah, nindot na ang ilang design, and bago lang ni nag-open sila, just I'm not sure if 3 months ago. So mangita ta og basket kay magsuri-suri ta diri sa atong tan-awon or mamalit ta og mga chocolates nga atong ihatag later. Sa mga na-stranded padung sa tagsa-tagsan nila ka mga provinces like Bohol, Leyte, na-stranded tungod sa bagyong Ursula. So Merry Christmas ninyo gihapon. Ginaot nga okay ra mo, okay ra ang tanan. Suroy-suroy lang sa mo diha sa Colon kung namo diha dapit nag-transient tungod sa bagyo kay wala mo makalarga padung sa inyong tagsa provinces. And yeah, and I hope nga makabalik na mo before Saturday para sad nga apas pa mo sa Christmas gatherings if ever kung may mga reunion sa mga family. So yeah, makaspend sa tumuog New Year sa inyo ang mga provinces. So karon kusog ang uwan pero hinirap.
lagi kitang naaalala. Di mapapawi ikaking lapi, huwag kang magagalit. Bye, Merry Christmas, bye. Merry Christmas. Bye, Merry Christmas, bye. Christmas. Alright, manato ang shift of 1 kayo. So, saan ako pagadto og Talisay Road. And anyway, I will try to go to SM City today. Tonight, kay akong tanawon dito kung nabay may bus going to Talisay. Yeah guys, see you there. Hi dong. Haba dong. Dito ko sa kuhan kita sa plaza. Wala, may boss. So guys, mauna to. Matog na may kay para ang Pasko. Nanay ko rin sila ang kulot. Si kulot na dula nagduwa og Mobile Legends niya ako rin. So muna ang kwarto. So na siya ay tadaan! Na siya gaming station. Go! Gaming station, boy! So ako na to guys. Anya ka to mga na-standard diha. I hope naka-celebrate na mo sa inyo ang Christmas diha. Bisag pag wala mo kauli. And na to guys. Ito nang tapusin na tong vlog. Dito ako Tob. Og Merry Christmas again. And I hope makabuhat ko vlog for this new year. Niya mo na to kay matog na mi. Magtanaw pa rin mi og series. Good night guys. It's your homie again, Eiyan, and